Morning, good morning, good morning. Oh, vlog ta kay kuan talagsara ni mahitabo mami. Good morning. Uban sa bilin. Yeah, uban sa bilin. Mag-ato mi og mati, mag-visit og relatives ko dadto and summer outing. Murag ingon ana na gyud. So daghan kaayo mi, kami mag-igagaw family. Oh, hello. Hello, are you ready? Ready? Are you ready? Yes. Where's your baon? Where's your baon? At the back. Ah, okay, that's good. Asa na ta? Pag naga, water. Pantukan na. Oh, mantok ka na, may. Okay, stopover sa Davao Oriental na kasi nitawag naman Davao entrance. May pagkuan. Enter na mo Davao Oriental. Daghan kaayong tao, daghan ka na biyahe. Tara sa likod. Yes. Hi! Hi! Vlog ta vlog! Isa na suko Papa John! Na, kasi na suko no vertical. Sige, picture sa amin. Alright, next stop over, Sleeping Dinosaur. Inet! Hello! So, stop over sa diri sa Sleeping Dinosaur. Picture sa amin diri kadali. Okay, pati na yung inita. Okay, naay naniguro og kaon kay luoy intawon gigutom na siya. Kaon daddy gigutom intawon kaluoy. Init. Kuan hanis? Oh. Yan, init na, tara. Ayo! Hello me. Hello. Mwah, amin sa. Mangisa mi bebe. Nagkaguliyang kay. So, mga meron sa Hanis Hotel, sa baba sa Hanis Hotel, baba. Nasa unahan lang, te. Hello! How's the trip? How's the trip? I feel like I'm going to vomit. So, wala ka nagsuka? Yep. Wala pa nagsuka o suka? Suka! Hanis. Sana namin sa Hanis. Mga unag yun, maningon ko na. Okay. Naabot naman. Na, mga senior, Rara. Kana, bilang pa na siya sa senior. So, na ay igado yata ni pako, shrimp, tapos mga sabaw and lauoy. Sige, pili na pa. Mga unta. So, muna niya mo mga gipang order. Nag-additional pa og kinilaw and butter chicken. Mga kids. Kaya ngita mga kids og chicken. Okay, nagkagubot na sad. So, nanami sa... Hello, ma'am. Nanami sa Baywalk Hotel. So, naragid siya at bang kilid di ay. At bang sa Baywalk. So, anytime na gusto mo magsuroy-suroy along Baywalk, at bang lagi siya kilid. Tara na. So, ato na migdahikan. Arang-arang kay cloudy na, di na kaayo init. It's 3:30 na sa hapon. Wala, di na po tayo maka-vlog. Ano? Ikaw vlog, Bi! Ikaw, Roy? Di siya musugot. Ablit eh. Dimanding man na ini ako pasahero dahil. Driver, baya ka na mo. Open na. Hi! Jack is here! Vlog. Vlog pa more. Hello. Dahil kanta. Mag-apas lang, May. O sige, si Mami. Si Mami, magsakay sa inyuhan ata. Nag-ready na siya? Oo. Sige. Okay! Ay, grabe. What a challenge. Kasi puno kayo ang mga resort. So, diri na lang may kilid sa Mensi. Tag 20 pesos lang ang entrance. Nag-alarm. Basta lang kay bakit nagkuha sa balon. Uy! Ayaw pagkik tao yun. As in. Naku sa balon. Hangin kaayo. Pwede na magbaktas-baktas din na. Murag yapong bayada. Bayad ka 100 or 20. Murag yapon. Wow!
Dagay nag-surf na ba? Nakuha sa balon, uy. Shucks. Okay, kay wala may ilisanan din naman. Kaluoy sa driver nagtapis. May parang isa na kailis. Nabagyan, mabugnawan na. Ay! Tapis-tapis na lang tani. Sa hotel na ta mag-ilis. Kita tong up. Absolute. Up lang ba? Up. So, balik sa ta sa hotel. Sige, mag-wash kami. Mag-wash. Where are we going? Hindi pa galing sa rito. I don't know. Go eat. Yes, to go eat. So, naka-wash na, nakaligo na, nami sa hotel. Yeah, magbaktas-baktas mi diri sa Baywo. Para makitag kananan. Yes. Kau na sa me. Ikaw na sad. Gutom na kayo. So, mo na ilang night market diri. Wow, street food. Yum, yum, yum. Kwek-kwek. Pusit. Ini pusit. Gutom na, gutom. Gutom man. Diyan ka diyan kalikod. Ay. Oh. Tomorrow. Hello. Good morning. This is the next day. Tulog po man siguro sila. May pagmata. Bagong mata pero nakaliktin. Out the back. So doon sa naman sila sa ilang room. Kita na ako namog ng mata na. Kaya mamahaw na ka. It's 6:30 in the morning. Tulog pa mga bata. Sige na ay lang dadike. Natulog pang duha. Himbing pa kayong tulog. Ipagkapoy sila ako. Good morning, Dot! Good. Happy na mama. Yes, after lunch mag-uli na ta. Kuya, good morning! Hi, Mama Pillow. Everything that I do is not meeting. I do it to facilitate conservation. I do Iwan. Init. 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 Wala. Magupang mata kaluoy. So, baktas-bakas sa diri sa gawa sa mita mi og kananan. Nabili ng uban. Dagi. Binisan to kayo. Ay, abre. Maugyod mo na among problema ron kay. Kaya, murag day 1.8 lang yun. One day, one night kita ni. Nama, abri man siguro ng Jollibee. Kung wala, may Jollibee. Nita tani. Ta na ah. Init na besh. Wow! HHW. Ah, sila po do. Oh, diba? Jollibee lagi tani. Kaya wala yung laing abri. Text na lang sila papa na nasa Jollibee. Let's eat. Busy na busy. Luya man na nila, oy. Dalagang gamay, oh. Dalagang gamay. Huh? Dosi ka mo. Isuga, oy. What's your plan, Liam? You going to pop the balloon with Itinidor? No. Huh? Isa man tong plan. Si Doti pag-ipasaginlan. Okay, check out na. Check out. Then, mag-atumi o Carmelite. Ay, mag-picture pa din sila sa I Love Mati. Di namin kainit kayo, gosh. Wala na ako naka-vlog kaganina sa cathedral. So, dari na lang sa Carmelite Monastery.
Wala, nag-wild na. Bata nag-wild, oh. Cross me sa hanging bridge. So, nauna na sila. Unsa na din ha. Dili na pwede si Kuya Ron kay kuha na si Kuya Ron. Kuya Ron. Mauna ako sa lupa siya. Murag medyo gabok ng kahoy. Bakit mubo ra man gid na bro. May injury. Ala. Go Dot, go Dot. Go Dot, go Dotty. Nihinay lang. Dagay ka no, dagay atik. Dagko kay masingot doy. Sila. Tara, banti ta. Sila. Kiri nang laayan ni Ron. Hugas mama. Balik. Ah, dito day ta pala gawas oh. Tara, ali. Unsa man ate? Chichip bilin gyud. Okay, nitabok gyud ang mga senyoro. Isog kaayo. Ay, kaning ka mo. Picture pa sila dito sa lab. Lusog like. Hindi mo. Ha? Aris mama ni mo kay kamsiyon daw. Asa man mo nagatuyok din? Unsa imong giingon ma? Nino. Balihon daw ni Kuya yung t-shirt. Hindi na nino na ta. Oh! Basta pagkawala ka daw. Ano man nato? Nagko kay singot. So last na lang. Balik mi sa hanging bridge para pabalik na sa parking. Inaya! Gipang uhaw in tawon. Ano? Wow. Luya oy. Basa ang likod. Change at change. Okay, our next stop. Saan na pagbasahan? Subangan. Ha? Subangan. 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 See you. Side. Ah, ang meaning ana? Subangan. Subangan. Iwalid ra mo labas ng adlaw. Ah, Subangan. Yes. So, mo sa ilang admission rates in case mangutana mo. Tapos, napajoy discount ang taga-mati. Let's go! It's a whale. I thought it was a dinosaur. You thought it was a dinosaur? It's a whale. It's a big I whale. didn't know they had those. I didn't know if they had those. Oh, 20 ton.
lobat na among camera basi di na nang ma-end ang vlog. So mo lang to for our Mati trip. Daghang salamat kayo sa pag-uban. Daghang salamat kayo sa pagtanaw. Have a great day everyone. Bye! Bye, bye, bye! Bye-bye! Yes.